Kung mauray higugmao ninyo ang nahigugma kaninyo, nganong nagpaabot pa kamog panalangin? Bisan gani ang mga makasasala na higugma man kanila. O kung mauray buhatan ninyo maayo katong maayo kaninyo, nganong nagpaabot pa kamog panalangin? Bisan ang makasasala nagbuhat ni Ana. Nganong may hikap man siya kaniya? Nganong nakigsulti siya kaniya? Makapumot. Dili. Higugma ang inyong mga kaaway. Ug buhati silang maayo, pahuwam nga wa magpaabot og bayad. Ug makadawat kag dakong ganti. Ug kamo mahimong mga anak sa labing halandong Dios. Kay siya maayo sa mga dili mapasalamaton og dautan. Pag maluluyon, ingon sa inyong amahan nga maluluyon. Luwasa kami, Jesus. Ayaw paghukom og dili kamo hukman. Ayaw sila pakasada. Og dili ka mo pakasadon. Pagpasaylo. Og pasaylo usab ka mo. Iyahi kami nga sa imong dalang, Ginoo. Paghatag. Og paghatagan usab ka mo. Kaya ang takos nga inyong ihatag, mausab ang inyong madawat. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong isigkatawa, panwa ni mo tagdan troso sa imong mga mata. Iyahi kami agaw. Kinahanglan ka na mo karon, Ginoo. Malipayo ng inahan mo oy nagsabak og nagpasusok kanina. Hinuon bulahan sila nga namati sa pulong sa Dios o nagtuman ini. Gusto ko siyang makaila. Siya na gyud kaha ang Mesiyas? Kining maong parisiyo midapit kan Hesus sa pagpangaon. Og si Hesus miadto siyang balay og nakigsaw kaniya. Kabati mo nga bata. Sige lakaw. Lakaw. Naadadagin na sila seminal dito. Nag-unsa na siya din Ambot? Unsa iyang gibuhat? Kung kinitaman ang tinod nga propita, makailaon ta siya kung kinsa kini mabayan ng hikap kaniya. Makailaon ta siya kung unsa kadautan kinabuhi nini. Nakaila ko ni ining babayana, Simon. Adun ako isulti kanimo. May duha ka tawo nga nakautang sa tigpahula mo kwarta. Ang usa nakautang og 500, ang usa 50. Silang duha dili makabayad, busa iya na lamang ipapas ang utang. Kinsa man ang labaw nga nahigugma kaniya. Sa akong unahuna, katong nakautang dako. Husto ka. Nakita mo kining babae. Mianhi ako sa inyo. Wa mo ako hatagig tubig alang sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang luha o gipahiran sa iyang buhok. Pag-anhin ako, wa mo ako hagki. Apan sige siya gahawak sa akong tiil sa akong pag-abot. Wa ni mo hisuigla na ang akong ulo. Apan iyang giagwahan ang akong mga tiil. Sultihan ko ikaw. Ang dakong gugma nga iyang gipakita ng matuod nga gipasaylo ang daga niyang sala. Apan ang gipasaylo sa jutayng sala nagpakita og jutayng gugma. Gipasaylo ng imong mga sala. Luwas ka na, lakaw nga balinaw. Ako.
Og si Jesus miadto og nagwali sa maayong balita may tungod sa ginharian sa Dios. Ikuyog kaniya ang 12 ka disipulo ug pila sa mga babae nga naayo gikan sa daotang espiritu. Si Maria nga ginganlag Magdalena, si Juana nga asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes, ug si Susana. Apan si Herodes ang Romanong gipili nga magmando sa Galilea, may pabilanggo kang Juan Bautista tungod kay gibadlong siya nini na nagkikuyo-kuyo sa sawa siyang igsoon. Nang? Pag-abot na mo sa gangaan sa nain, miguwa ang naglubong sa minatay. Ang minatay bugtong anak sa byuda. Pagkakita ni Jesus kaniya, naluoy siya. Ihikap niya ang lungon ug miingon, "Dong bangon." Unya milingkod ang minatay ug gihatag siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Pangutana. Inga, ikaw bang giingon ni Juan nga moanhi? O magpaabot pa ba kami glain?